sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kayo. Ni anata sa Huwebes, Abril 2, ikalima nga simana sa Kwaresma. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, padayon ta magampo alang sa paghunong na niining pangatake sa COVID-19 sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tagda ang mga nagampo kanimo o panalipdi ang mga naglaom sa imong kaluoy aron human mahinlui sa buling sa mga sala, magpabilin unta sila diha sa santos nga kinabuhi ug madala nganha sa kabilin nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Genesis. Unya miluhod si Abram, tinuko iyang naong sa yuta, ug miingon ang Dios. Kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo ug kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Sukad karon ang imong ngalan dili na Abram, kundi Abraham na. Kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat ug ang uban kanila mahimong mga hari. Mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat ug mahimo silang mga nasod. Tumanon ko ang akong saad kanimo ug sa umaabot mong mga kaliwat. Ingon nga walay katapusan kasabutan. Mahimo akong Dios ug sa imong mga kaliwat. Ug ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta din usa ikaw karon kalangyo. Ang tibuok yuta sa Kanaan mainyo sa dayon. Ug mahimo ako nga inyong Dios. Ang Dios miingon kang Abraham. Kinahanglan usab nga tumanon mo ang mo og sa umaabot mo mga kaliwat ang mga kasabutan tali kanimo ug kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Paabota ang Ginoo diha sa iyang kusog. Pangitaas siya aron mag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang kahibulungan mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang mga katingalahan ug ang mga hukom nga iyang gibuhat. Ubag. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat nga Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili, siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta nagahari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Nahinumdom siya
siya sa kahangturan sa iyang kasabutan. Nga iyang gipalungtad sulod sa usa ka libo ka mga kaliwatan. Nga iyang gihimo tali kang Abraham o pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Diba? Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaman ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, sultian ko kamo, ang nagtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon natino nagyud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka, ang nagtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay. Labaw ka pabatay kang Abraham? Ug ang mga propeta nangamatay usab. Si kinsa ka ba sa imong paghunahuna? Si Jesus mitubag, kun pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dugo. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan nga inyong giingon nga inyong Dios. Wala kamo makaila kaniya, apan nakaila ako kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sa makaninyo. Apan nakaila ako kaniya, ug tagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita sa siya sa adlaw sa akong pag-anhid. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala ka pagani kalim-an ka tuig ug nakita mo na si Abraham. Si Jesus mitubag, sultian ko kamo, wala pagani mataw si Abraham, ako mauna. Ug namunid sila mga bato aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus ug nibiya sa templo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, lain na usab kini nga kamatuoran ang gipahinumdom nato karon adlaw kabahin sa atong relasyon sa Ginoo. Niingon dinhi sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kining maong kasabutan gihimo sa Ginoo ngadto ni Abraham, ang iyang unang pinili nga tawo nga naghatag og buhi kayo nga pagtuo. Nya niingon ang Ginoo diri, dili na ka Abram, mahimo na kang Abraham, kay himuon ti kang amahan sa tanang kaliwatan. So ang kasabutan sa Ginoo nato nga dili na ta mga matay. Nga si Abraham dili mamatay. Ito o basad kataan, dili na gyud ta mamatay. Sa ito mo dili. Daghan nato hadlok mamatay. Mo ni karon nga porti natong ratula aning COVID-19 kay mga matay ta kung dili ta mag stay at home, ug dili ta mag social distancing, ug dili ta magsigig butang anang alkohol, peligro kitang mamatay. Pero mao ba nay language, mao ba nay sinultihan, mao ba nay kasabutan sa Ginoo ngadto ni Abraham? Dili. Ang kasabutan sa Ginoo ngadtong Abraham nga dili na gid ta mamatay. Pero doon na siya gisulti. Ningon ang Dios kang Abraham atod pa diri sa unang pagbasa. Kinahanglan usab
nga tumanon mo o sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo og kanako. Tali kanimo og kanako. Nya unsa man ning kasabutana nga niingon ang Ginoo ni Abraham, ako ang inyong Dios. Ako ang inyong Dios. So ang dili di ay mamatay kadtong miila nga ang Ginoo mao'y iyang Dios. Pero kadtong tao nga nagpakaginoo-ginoo, kanang mura nagkita na nagbuot sa tong kinabuhi, kita na nagkontrol, kita na naghimo unsay atong buhatos kalibutan, nya wala na tay pag-ila sa sugo sa Ginoo, kadto sila mao'y mga matay. Kay kondisyonal man ini ang kasabutan sa Ginoo. Niingon siya, ako mahinumdom ko sa akong kasabutan, dili ko mo taksil ani, di ko magluib. Pero kamo sad doon na sad mo'y tulumanon nga inyo sad kong himuon nga inyong Dios. Nakaroon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, minghatag siya og usa ka statement kay siya man ang atong Dios nga nagpakatao. Niingon siya diri, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Di ba consistent kayo? Ang Ginoo niingon diri nga ang imong kaliwat dili gyud matapos, ato ba dili mga matay. Nya karon si Jesus niingon, ang akong pulong ug inyong tumanon dili na mo mamatay. Kani usa ni siya ka statement nga kitang mga tao kun ang atong saligan ang ato lang rason maglisod kitag tuo. Pero sa tinud-anay kamatuoran kinis kinabuhi nato. Nakaron kay wa man sila mutuo na ni Jesus, sila na may Ginoo, ang ilang namang knowledge mo ilang gihimong Ginoo, ilang hunatan gihanaan si Jesus og hapak og bato. Namunit sila bato niya ilang ihapak ni Jesus. Karon panahon na ang pulong sa atong Dios nagpadayon nga dili ta mga matay. Ambot og mutuo pa bakataan. Nakabasa ko og gi-forward nako nga ganing message diha sa Facebook. I-forward sa Messenger nga few days ago mi-announce ang gobyerno sa UK nga kadtong dili na makaadto sa ilang legal abortion clinics kay nagkuan man sila, nag-enhance community quarantine man pod, nag-stay at home man sila, pwede ra maka-perform og medical abortions diha sa ilang balay. Medical abortions. Pasabot ana nga dunay pills, dunay instrument nga ihatag ang medical people para ma-perform sa gustong magpa-abort ang iyang plano nga mag-abortion. Usa kini ka deklarasyon sa usa ka lugar nga nahadlok nga mamatay sa COVID-19. Pero bisag nagtago na sa balay, mupatay lang gihapon. Mao ni ang atong problema. Hadlok tas COVID-19 kay makapatay nato. Pero kasagaras mga tao karon dili hadlok nga mupatay sa iyang isig ka tao. Labi na gyud sa bata nga wapain tawo kuan naasod sa tiyan sa inahan. Ang inahan mao'y mo deklarar nga patyo niya iyang anak. Nagpakaginoo na ta. Nagbuot na lang tag kinsay buhion, kinsay patyon. Kaya nahuna ako ng mga igsoon kung ikaw pa'y patyon, kamo din eh. Kung kamo'y patyon, i-abort mo ron. Sayon, dili. Schedule na karon ba? Nakaroon na lang kang adlaw. Andam na ang instrument pagpatay nimo. I-abort na ka gikan sa imong balay, gikan dinhi sa kalibutan. Kaya kadigong kalibutan gitawag man ito Mother Earth. Mother Earth. Mura tag gimabdos ba? Mura tag naata sa sabakan sa atong Mother Earth. Mabutan namin sila, let us heal our Mother Earth. Nya kung ang kalibutan na mismo, ang imo ng environment, mao nay magplanong mupatay nimo, sayo dili. Dili yun. Mao nay karon, tungod aning virus, makaingon na ta, patay na ko ani. Gikulbaan tang tanan hala pangluklok yun nato, panago nato.
Pero ang bata nga naa sa sud sa iyang the mother womb, nganong ato mang ialaw nga patyon, nganong wa may nagrally ana, nganong wa may nagsigig himo ana nga mga government officials, mga human rights nga naghimo og mga rally about aning abortion nga gilegalize sa kalibutan. Nga mao magani kinatas-an og nangamatay gikan atong record sa January 1 to March 25, 9 million man kapin ang namatay ani nga certain period, 3-month period. Unya ang COVID-19, 21,000 raman gani. Nga uwi kay tastanan, ingnon ko lang uwi ha, sorry for the word. Nga purti na to kunuhay yung paningkamot ganita mga matay sa COVID-19, pero tag 9 million ang atong patyon sa abortion. Hain naman ang ato dinhing gitawag og logical and moral stance. Nawa na bata. Kita ba'y nagbuot sa kinabuhi? Ang kinabuhi sa bata sud sa tiyan sa inahan. Kita ba mo itag-iya ana? Naminaw pa bata sa pulong sa Ginoo? Nya kay wa naman ta maminaw, matud pa ni Kristo, sultihan ko kamo, ang mutuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Nya kay wa naman ta mutuman, kani usa lang ni kadili nato pagtuman in general sa kalibutan, kay wa gyud usa nato ani na nagsige ron og kaguol ani ni ang kuan, ang atong kaguol aron ang COVID-19 ra gyud, pero wa ta maguol ani ni ang klasihas batasan sa atong pipila o daghan nga mga kaigsuonan, labi na gyud sa mga datot nga mga nasod nga yanuhon lagpatay ang bata suod sa tiyan. Kay overpopulated na kunuta. Hadlok lagi ta ning COVID-19, overpopulated naman kata. Ato ning tugutan si COVID nga mao ni mo balances atong population. Mapatyan lang tag mga 1 billion awa na. Apil na tatanan din eh. Hadlok kay tanan. Anaon din tala, wa mo mahadlok ani, kadaghan aning lungon. Aka na kay gisod maglungon ngilad kay tanawon. Pero katong 9 million kamot bata o gisod pa sa tug lungon, bisag gagmay lang lungon, mura lang box kay mo nagagmay pa man ang bata o gisod pa sa tug lungon. At niluha ka tanawon na to no, 9 million kabo. Mao na mga igsoon, maminaw tas pulong sa Ginoo. Kay matud pa ni Kristo sa laing bahin sa ebanghelyo, ang akong pulong espiritu o kinabuhi. Ang magtuman ni ini dili gayud mamatay. Mingka literal father, pwedeng literal, pwede sad og sana figurative. Ang literal mao kini nga dili ta mamatay og sakit. Dili ta mamatay og untimely death. Kay panalipdan ta sa Ginoo. Pero kung di ta magtuman sa pulong sa Ginoo, mamatay ta ang in quotation untimely. Kana bang dili ba kabubuton sa Ginoo? Kabubuton ra sa tao sama anang mabangga sa sakyanan, vehicular accidents nga matud pa sa record atong tabulate atong nangamatay from January 1 to March 25 karon tuiga mura kunog niabot og mga 300,000 kapin ang mga vehicular accidents. So grabe kayo ning vehicular accidents throughout the world. 300,000 kapin. Ana. So mangilo kay nistanan. Yang ano man ang may vehicular accidents tungod sa atong reckless driving, wa maminaw sa mga sugo sa Ginoo. Ug daghan kay ingon anak karon. Pero kung magtuman lang ta, magbinuotan lang ta drive, magbinuotan tas tong kinabuhi, di ta magsigig inom. Gani kanang inom, mga hapit sa na mo 300,000 ang nangamatay sa inom. Nya ang sigarilyo mo daghan-daghan, 500,000 ang namatay. So, di lang ta magbuhat ana, mahugyo diri untimely ang atong kamatayon. Mga mga edad sa taos una nga magtuman pasugo sa Ginoo, porting tag-asa, tag 100, tag 200 years ang ilang edad. Tungod na sa ilang pagtuman sa Ginoo, kani siya ang literal. Panalipdan ta sa Ginoo. Ang iya sad aning parabolical nga meaning or theological nga meaning nga mabanhaw ta o musod og langit. Kay sumpayan man atong kinabuhi. Magtuman lang ta sa sugo sa Ginoo, watay sala.
dali kay tan mabanhaw ug musud sa langit. Nya sayon ra man ang ilhon ang kanang gusto musud og langit dinis kalibutan, relax na sila. Wa na sila kahadlok. Kay nga naman ang ilang desire is heaven, dili earth. So relax. So kung ikaw karon relax kay ka nga pagkatao, wa kay kahadlok, aka na padung ka sa langit. Ikaduha, ang mga taong padung sa langit o mga padung kanang musud ng langit malipayon. Mga tao nga malipayon. Nya naghatag og kalipay siyang isig katao. So kung ikaw karon nahimo kang kalipay sa imong pamilya, dili ka kasubo sa imong pamilya, aka na padung ka sa langit. Nya ikatulo, ang tao nga padung sa langit dili masuko. Kana dili gid masuko kay ang langit para man na sa mga taong mahigugmaon, dili mga masukanon. Ang mga masukanon padung na sa impierno. So kanang sige kasuko ron muna mga impierno hono na sila. So ato kunon sikapon ning atong nag-enhance man taron og community quarantine aram tas tong balay, ala magsinik-apay na ta. Sugod sa imong balay karon, unsa man kinsa may padung sa langit diha. Nga isig tag remind, no? Kamo mga anak, mura na gani ang inyong ginikanan, sige nagkasuko, ala reminding na mapa murag padung na mo ani sa impierno. Ana, yung mga anak sad di na sad makalipay sa ginikanan kay di na gyud manghugas ganis plato, di gani manglimpyo, sige lang duwaan ng cellphone, computer, nya dagko ra ba kay kaon. Aka na ingnon sa di na kasukas ginikanan, ingnon las ginikanan nga dong dai murag padung na mo sa impierno. Wa na mo magtuman sa sugo sa Ginoo. Aka na nindot kay na nga atong quarantine. Kay dili lang ang atong virus sa COVID-19 ang malikayan, kung dili malikayan pa gyud ang virus sa sala kanang atong pagkamasinupakon sa pulong sa Ginoo. Timan ato mga igsuon, si Kristo giklaro niya consistent sa old declaration sa kang Abraham, ang maminaw o magtuman sa akong mga pulong natud ni Kristo dili gayod mamatay. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Ginoo haduol ni adtong mutawag kaniya, andam siya nga maminaw ug mutabang sa ilang pangamuyo. Uban sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanan nga naghalag sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga malikon sila diha sa grasya sa Dios. Aron makalahutay sila sa ilang pagpangalan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga kanasuran nga mo pa igbabaw ang kahiusahan sa tanan ang kalinaw nga mo'y ipangandoy mahuptan sa kadaghanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong mga igsuon nga nag-antos sa sakit nga maalimahan o makasinati sila pinaagi sa atong pangigubo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanatong tanan nga atong mabuhat ang misyon nga gisangon sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa Dios, alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mga bayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw na sila ngadto sa kinabuhing walay katapusan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Wamahan patalinghugi ang among mga pag-ampo o pinaagi sa imong kabubuton, masunod namo ang tanan nga imong gimbutan. Dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang Ginoo sa sakripisyo alang sa pagdayeg himaya sa iyang anak. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa kabubuyan santos sa simbahan. Nangamuyo kami o Ginoo kahimot-i nga maluluy-on kining mga sakripisyo aron magpulos unta kini alang sa pagtubo sa among kasantos ug sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw adto sa imo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug mataron gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagsaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug kadtong nagasimba diha sa online masses. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod,
San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-iusa kita pagsangpit sa tulangitong amahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang lahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo, ipakita ta karon ang atong panagdinig sa unay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Atagi kami sa kadina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko amay ug kalawat kanimo. Panipundulog lamang ug maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, muari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug hiusa akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot na mahimulag ako kanimo. Amen. Salamat sa Kristo. Salamat sa Kristo. Christ, Son
nag-ampo kita sa among kabuhong, sa gasa, sa kaluwasan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy, aron pinaagi niining mga sakramento, alimahon kami nimo karon, ug imo kaming paambiton sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Pirata alang sa COVID-19. O Diyos sa among Amahan, nisangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuo sa kinaiya ni ining mga virus o sa pagpakgang sa pagkuyanap ti iyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug ginuyugan sa puang. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal nga sudlong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapis kay sa ilang paglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog palit. Nga igsuon usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato ron mao ang everlasting life. Dili na ta mamatay. Ang ato lang buhaton, di lang kita magsupak-supak sa pulong ug sugo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong daton ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Dear friends, we're grateful, dear friends, To the Holy One, give thanks, because He's given Jesus Christ, His Son.